RN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Aga tumatatampo, nagdasingan nga ani. Mura na'y palito nimo? Ah, oh, sakto ra ni. Ay, tuod, ay naku, isulti nimo ba? Unsa man na? Eh ba, ka ba nga nawali na din si Romero? Unsa? Nganong nibalik pa man siya? Uyampot lang. Tuod siguro nimo. Ha, kaluod. Di naman sad kagikan nga dugay man kang nauli. Overtime, ma. Ah, overtime. Karaan naman kaayo na ang rason, Flor. Diin man gyud kagikan. Nagsulti man ko kus tinuod, ma. Mahibawan lang gani na ako nga namakakanako, Flor. Dili na gyud ka pagawson dinhi sa bahay ba? Mama sad, uy, dako naman ko, ma. Nahibaw ko. Og nahibaw na kag ganong ako ning gibuhat. O lagi, ma. Ay, kadaghan bagdahon dinhi. Ay, ako na lang ning dauban, bi. Ah. Ay, okay na. Isig ka na. Ay, kusugas aso. Ay. Danga na pagkaog ni Moy. Oh. Uy, kinsa man ron? Unsa man ka? Kano ni mong sunogo ni mong bay? Og iapil ni mo ang amo? Oh, Romero? Oh. Ah, kung na ba kay kalagot na ko og gusto kang mubaos, ayaw ani nga paagi kay magkaamong kag silingan ana. Hoy, Romero. Kung gusto pa ko mobaos nimo, ikaw na mismo may akong gidauban. Wa pag ka mausab ani. Maldita gyapon ka. Ha, og ikaw, habugiro gihapon ka. Bahawa na din he, kung dili ka gusto apilon ti kag daob. Ma, wa na lang unta to nimo tubay. Tanawa o, gipatawag na hinuon ka sa barangay. O unta ko niya hilabte. Kamelinaon na sa akong kinabuhi nga wa siya. Di ba, sa una pa man mo nga silingan? Ngano di ay nga init man kaayo ang imong uni niya, ma? Kay hambugiro siya. Maog ikaw, paglikay anang tawhana ha. Ayaw pagtubay anak kay hambugiro na. Kinsa man ron? Ay, kakadiyot lang, naa na. Oh. Unsa naman sa ituyo nimo? Ah, ani. Sorry. Oo. Nganong nagdamang kagbuwak? Peace offering. Ang imo ning paborito? Ah. Taka lang ka. Dili na mao. Lakaw na! Ma, naa koy isulti nimo. Unsa man na? Kahibaw ko nga mo react ka ani, ma, pero di na ko kaya nga akong itako nimo. Unsa man lagi na? Naa na ko'y uyab, ma. Unsa? Flor, unsa may gisulti nako nimo bahin sa mga lalaki, ha? Dili na sila kasaligan. Ayaw padaan ang mga istorya nila. Ma, sukad na sukad. Karon pa ko naka-feel ini. Ug dili ko gusto nga mawa siya nako. Buutan si Jerome, ma, promise. Nahala, sige. Musugot ko. Pero anhira mo sa bahay kung magkita mo, ha? Dili magkita-kita sa gawas. Ug ako nang ila-ilahon ng giingon nimo nga Jerome. Ma, si Jerome. Babe, si Mama. Hello, tita. Maayong hapon. Unsa may tuyo nimo sa akong anak? Basig binuangan ra ni nimo. Ma. Dili, tita, oy. Promise. Mahal nako si Flor. Bisag dili pa mi dugay nga nagkaila, pero Unsa? Dili pa mo dugay nagkaila, unya gisugot na yun nimo, Flor. Pero, tita, seryoso ko sa imong anak. Unta hatagan ko nimo og chance nga mapakita nako niya nga og ingon man diha nimo. Nga tinud-anay kini akong gibati niya. Tanawon ta bitaw. Nagbantay ko sa imong mga lihok ha, Jerome. Onya, unsay kasulti nimo ni Jerome, ma? Okay ra. Aw, okay pa, kay bago pa man. Tanawon taon niya kung magdugay mo. Ma. Magkuha sa kog snacks ha. Wait sa. Sige, babe. Kining tita, naa ko'y importante nga isulti nimo. Unsa man na. Gusto na nakong pagkaslan si Flor. Oh, unsa? O ikaw ang una nakong gisultihan kay nirespeto ko nimo. Niya na ang singsing, tita. Andam na kay ko nga mo propose niya. Kung musugot lang ka. Ug ako ning ihatag nimo ang singsing. Unya na ko mag-propose kung mo okay na ka. Bilib ko nimo. Nakita nako nga tarong gyud diay ka. Swerte ang imong mga ginikanan nimo. Nakapadako sila og lalaki nga pareho nimo. Ay, gusto kong makaila nila. Wala ko'y mama, tita. Pero sige lang, ipalaila ka sa akong papa. Tita, si papa. Oh. Ikaw? Nag-ilis-ilis pa ko. Unya, silingan na din ako nga akong mahimong kumare. Alam mo, wag ko kahibaw nga si Kuya Romero diay ang iyang papa. Dili ha. Dili ko musugot na makasal mo. Oh. Ma, nga naman ma. Oh, bitawan eh. Ano man? Abi kay wa madayon ang naputol na tong relasyon. Mga mungkas mga bata. Ingon ana, ba gyud ka grabe ang imong kalagot nako? Kung wa pa ko nimo bili og anak. Una ka na wa, dili unta ingon ani nga ako kalagot nimo. Maka-move on ra unta ko nimo. Anak? Oh, Romero. Matag higayon nga makakita ko ni Flora. Ikaw nga akong mahinumduman. Ug makahinumdum ko kung unsa ka kaway ayo nga pagkatawo. Siyang ako papa, ma. Ingon ka, patay na. Kay patay na siya alang nako. Oh, ani, pasaylo ako. Oh, nibiya ko kay mas gipili nako ang akong pangandoy kay nimo. Pero kung nahibaw pa lang ko nga may anak diay ka, di ko mobiya nimo. Gimahal ti ka. Kung gimahal pa ko nimo, dili ingon anak kadali nga nagpakasal kas lain. Paminaw. Nagkasal ko og ahat sa inahan ni Jerome. Kay gipatuo ko niya nga ako mo'y amahan sa bata. Sa ato pa. Dili nimo anak si Jerome, kuya. Dili, babe. Nalulong sa drugas si mama. Ug namatay siya. Ug mao na si Papa Romero na mo'y nagbuhi nako. Ani, wa ko'y laing gibahal. Sukad mo, sukad. Ikaw ra. Pasaylo ako. Ug unta, dili nimo daw-an ang mga bata sa ilang gusto. Atagan ta sila sa ilang kalipay. Sige. Jerome, niara ang singsing. Oh, musugot na ka, Tita? Oo. Dili mo't ipasabot nga kay bati ang nahitabo sa akong kinabuhi. Mao na sad unya'y mahitabo sa akong anak. Ihatag nako ang tanan akong pagsalig nimo, Jerome, nga dili nimo pasakitan ang akong anak. Salamat, Tita. Oh. Pwede ra man gud nato sumpayan ang naputol natong gugma. Che, panguyabi sa akong balik. Aw, sugot. Do that to me one more time. Once is never enough with a man like you. Do that to me one Niagi man tuod ko og bitter sa gugma, pero nituon ako nga dili tanan pareho og ending. Karon, kasado ng akong anak og si Jerome. Og kami ni Romero, mura mig nibalik pagkabatan-on nga nag-ila-ila mi og balik sa usag-usa. Nanguyab siya nako og balik. Ug namauwi siya sa tanan niyang pagkuwang ni Flor. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tambo. More power, RMN.